sa atong kinabuhi. Ang kasakit nga mapati, walay makatandi. Ug sa kayano sa atong pagkatawo, makabsan sa paglaom, muhuyang ang pagtuo. Apan sa panahon ning kalibutan, usa ka bulak ang atong panaminan. Santa Rosa, giyahan mo kami sa pag-antos ug pagsubay sa matarong nga dalan. Santa Rosa, pahinumdumi kami nga ang kasakit ug pagsulay niining kalibutan, maoy magkabig sa grasya sa Dios. Kayang kinabuhi sa pagkamatarong, anong nianhi mang yun mi, nagastog panahon, nagastog sa lapi, kahago, aron muduaw dinhi. Sa unsa may tuyo namo, ug nagsamok sad mininyo. Unsa may tuyo namo gyud? Duha ang among katuyuan. Una, niya kami aron pagpasalamat. Santa Rosa, giyahan mo kami sa pag-antos o pagsubay sa matarong nga dalan. Santa Rosa, pahinumdumi kami nga ang kasakit o pagsulay niining kalibutan, maoy magkabig sa grasya sa Dios. Bitaw, sa ngalan sa Parish Pastoral Council ng atong mga kauban karon, among itulod at among mainiton nga pasalamat sa pagdawat sa among pagduaw dinhi sa inyong parokya sa Bantayan. Nga mangit-ngit, gugma sa Dios pagtong kahayag, paingon sa kahimayaan. Kahimayaan, Santa Rosa, giyahan mo kami sa pag-antos o pagsubay sa matarong nga dalan. Santa Rosa, pahinumdumi kami nga ang kasakit o pagsulay niining kalibutan, maoy magkabig sa grasya sa Dios. Maoy magkabig sa grasya sa Dios.